Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Karong adlaw mao'y giingon sa Tagalog nga araw ng mga puso o Hearts Day. Busa Happy Hearts Day sa tanan nga adunay gugma. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 14 giuluhan og ang bag-ong kahayag bahin sa sanktuaryo. 1. Ang atong teksto makita sa Daniel 8:14. Og siya miingon kanako, hangtod sa duruha ka libo og tutulo ka gatos ka mga gabii og mga buntag, unya ang balaanong puloy-an pagalinisan. Kapaglaom, kinahanglan nga dili nato kalimtan nga kadtong mamahimo nga sa Batarian Adventist mga sakop sa siyat door o nasirado nga pultahan nga pagdani. Mao kini nga sila nagtuo sa tagna sa Daniel 8:14 ug natuman kini niadtong October 1844. Sila walay pagduha-duha mahitungod sa pitsa sa tagna. Ang mga tighubad sa kasaysayan sa Daniel labaw kanunay nga nanag-uyon nga ang 2,300 ka adlaw nga tagna matuman taliwala sa 1843 ug 1847. Ang panagsumpaki dili mahitungod sa petsa, apan mahitungod sa kung unsay mahitabo sa pagsira sa panahon o close probation sa tagna. Sa laing pagkasulti, adunay kinatibuk ang panag-uyon mahitungod sa paghubad sa simbolo nga numero labot sa petsa. Apan halapad ang walay panag-uyon mahitungod sa paghubad sa ubang duha ka simbolo nga tagna sa Daniel 8:14. Ang teolohiya nga tahas nga buhaton sa mga Adventista aron mabuhat sa pagtukaw sa Oktubre nga kahigawad mao ang pag-abli sa kahulugan sa sanktuaryo o sa paghinlo niini. Si Miller sa atong nibaw-an sa una mihubad sa sanktuaryo nga anaa sa yuta. Ug ang paghinlo mao ang pagputli pinaagi sa kalayo sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Ang iyang panlantaw na pakyas atong ilhon nga ang uban nagpadayag sa ilang pagduha-duha bahin sa paghubad ni Miller sa wala pa ang Oktubre nga kahigawad. Si Josiah Litch halimbawa nagsulat ni adtong Abril 1844 nga wala mapamatud nga ang paghinlo sa sanktuaryo nga mamahimo sa katapusan sa 2,300 ka adlaw mao'y pag-ani ni Kristo o pagputli sa yuta. Sa makausap pa, iyang gipahayag sa dihang siya nakigbisog sa kahulugan sa teksto nga kini sila malagmit nga nasayop mahitungod sa hitabo nga nagtimaan sa pagsira niini. Ni anang linya sa huna-huna mitungha na usab wala madugay human sa kaigawad ni adtong Oktubre. Busa si Joseph Mars makahimo sa pag-ila ni adtong sayo sa Nobyembre nga malipayon kita sa pag-angkon nga kita nasayop sa kinaiyahan sa paghitabo nga atong gipaabot nga moabot. Apan dili pa nato maangkon nga ang atong hataas nga saserdote wala niya nang adlaw na human sa tanang matang nga makapamatuod sa atong gipaabot. Kapag laom, makakuha kita og leksyon dinhi. Usahay kita masigurado sa pihong nga paghubad sa kasulatan kaysa atong katungod niya na. Kinahanglan kita magpaubos o magbuhat sa atong bulahaton sa balay samtang kita nagatuon sa pulong sa Dios. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami kanunay sa pag-abli sa among mga hunahuna sa imong masuwagon nga pagmando sa amo nga pagtuon sa imong pulong sa ngalan ni Hesus. Amen.